Hello mga ka-listeners, good evening ug ang oras alas 8:38. Ug karon parte na jud akong katuguna kay tarong tulog mga ka-listeners no. Ug wala sad ko maka-jogging, naka-absent og jogging kay kinakapuyan wa ko katulog. Kabot og kadlawon way tulog ba. Matong wala na lang jud ko jogging kay abtan jud og buntag mga ka-listeners nga wa jud ko katulog. Sipyat ko kining tumar ko og vitamins katong humag panihapon. Resulta wa jud katulog. Wala absent sa kong jogging og karon upload ta sa sumpay sa Muñeca Parto. Og ang pagbasa sa comment sa ending na lang mga ka-listeners para dili tantong taas atong intro vlog no. Kay para di na mo reklamo ni uban kay daghan kay mo reklamo kay nagya po nang mo reklamo di man na mawa no. Kay tungod sa akong vlog nga taas sa maning nga kinahanglan man gid ta magpakita gid ni sa YouTube nga agi tay vlog no. Salamat sa mga ning sabot ani ato ang vlog. Pero sa mga di ganahan jud i-forward ninyo diretso sa drama o pwede ra di mo matanaw sa ato ang vlog no kung way mga i-comment wala mga pa-shout out okay ra i-forward ninyo dito sa drama. Okay, kita mga kita maglangan mga listeners. Paminawan niyo ang part 2 sa Muñeca, My Living Doll. A dream is a wish your heart made. Whatever. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Muñeca. The dream that you wish will come true. Wa man sad ko'y tuog suod anang mga adlaw ma. Unsa? Kuan ma? Doon ako'y problema. Dako ning problema og ambot makatabang baka nako ini. Nagapamabdos na sab ka? Pila sila kabuok? Grabe ang sadang pangutanaha mo oy. Labad na bagay niya akong usa-usa. Imo pagimpunan. Mabdo si Sarah. O gipugos na ko. Aron ako siyang pakaslan. Anton, imo gyud nang problema. Di mo makasiyang uyab. Ngano dili man nimo siya pakaslan? Sige, mamay ta. Ha? Nganong nakugang man ka? Namabdos man ka ang imong uyab. Unya gipugos na ka. Di mamay ta? Ma, di pa ko gusto maminyo. Unsa? Wa pa ko matagba sa akong pagkaulit tao mo eh. Di pa ko gusto magpahigot ma. Kanang pugngan ko, kung musuroy ko. Ay pagkahanggaw, gyud nimo Anton. Unsa man? Imo lang giduan ang mga babay, ha? Tingali galimot ka nga babay sab ning imong inahan. Nga kinahanglang respetuhan. Dami, sugot man sa dayon siya sa dihang akong gidaas motel. Ngaylom di ay. Hoy Anton, katubag imong amahan, sa dihang iya kong gihagad, misugot dayon ko. Kay ako man siyang gihigugma. Tingalig iya lang yung gisiguro ba kung virgin ba ko. Sa dihang iya nang nakuha ang akong pagkababae, niadto dayon siya oy, ug ang iyang mga parents sa amo aron sabutan ang among kasal. Tingalig, andam lang si Papa atong higayon na ma. Pero ako, di pa mo ko andam. O pagani ko'y trabaho? Di mo tabang ka sa atong negosyo nga gibilin sa inyong amahan. Oh. Dili man tingali problema nimo. Kung unsay imong ibuhi sa imong pamilya. Ma, ay lang gugugpog sagot. Uyo sabay mahitabo sa imong uyab. Isog na ba kayong amahan na to da? Nag-apura na nga ako sa pakaslan. Mauman di ay na. Ako lagi di pa andam ma. Magbuwag ra gyapon mi kung imo kong pugson. Ay, iba ka maliwat. Dili man hangol sa mga babae itong inyong amahan. Mama sadoy.
Ay, kung di damay si Papa ko. Ang nagdakagol siyang apelyido. Brad. Mo nga away, mama? Woy. Isog lagi, mama. Wa ko mangisog, Mateo. Wa sab ko makig-away sa imong maguwang. Naglagot lang ko. Parehas naman na, ma. Naglagot lang ko. Tungod kay wa siya respeto sa mga babae. Nga sa ato pa, wa siya respeto sa inyong mama. Ma, ayaw na pagbiya. Sagdi lang, mama, oy. Puwara ba iyan naong? Lagot jud kayo, mama ni mo, Brad. Sagdi lang, Brad. Ako lang yung paulian si Mama. Imo man sa palaguton, mama, good. Uy. Ayaw ko biyaya. Duwa tag cheese. Sige na. Duwa tag cheese, oh. Ganun dili magin ako makontak si Anton. Makalagot sa da. Makalagot pa ning tawhana, oy. Misuri na sa tuba. Nahadlok na gid ko ni Papa. Muragwa sila yung gipanidaan. Ako rin yun. Kinahanglan dili na ko paaboton o sa kabuan ang tagal na ko ni Anton. Nahadlok na gid ko ni Papa. Checkmate dong, pildi na saga. Daog na sago. Wa, dyan ko ka daog da. Ay, Brad, ting lagi mo phone. Uy, nakakadiyata. Ako sa tanahon, kinsen nawag. Ako lang tubagon dong Ngano lagi gani ha? Bagting imo cellphone. Wa ni mo tubag ka. Duwa patabi. Kay daog na dyan ko ini ba? O niya dong, ako sa ning tubagon. Kinsa lagi nanawag ni mo? Ang ako umdining bus dong. Kinsa good boss? Abi. Uy. Mukaw gusto pa duwa na cheese? Ayaw sa dong kay tingaling masuko niya akong bus. Ako sang tubagon O niya, mubalik tag duwa, okay? Kinsa lagi na? Ang ako liging bus lagi. Manager na mo sa banda ba? Banda? Banda ukot? Guat sinang gini ako manguda. Duwa pala kita. Ako maggubo ni mong phone ba? Ako dyan ko phone ba? Matay pa dyan. Duwa pa to ba? Ang binibi! Mateo! Nga naman to. Mura magdunay nag-away. Wa ka kumasayop sa akong kitawagan. Wa man. Si Anton Gay akong kitawagan. Pero nga nung saba man. Murag dunay nag-away. Ang akong cellphone. Si Anton ang nanawag. Hello? Sorry Waka din ako matubag. Doon na kay gikaaway? Mura man gud nagtagubot mo. Maong gi-off dahil na ako nga ako cellphone. Ang ako manghod, nasuko nga napildi sa chest. Di ko pa undangon lagi. Motong, nagubot mi kadiyot. Pero okay na. Sukot sa di ay kag imong manghod? Kikalit man yung birang cellphone. Gikuyawan ko, kaya tingalig, mahugon niya akong cellphone ba? Ay, yun na, anong nawag man ka? Gimingaw lang nimo. Magkita ta? Gago. Para gainalantik ka nga, gimingaw ko nimo. Jer na imong imagination. Ito pa man di ay. Ay, nanawag lang gud ko nimo, Anton. Kagilaay lang ko. Onsa man, na-organize na nimo ang inyong banda? Wa pa, garong pa kayo namin magkita. Okay. Ikaw rin mo sa nagpuyo sa imong gipuyan? Oy, ano nanguta naman ka? Nanguta na lang. Boarding house ang akong gipuyan, Anton. Ay, mura man gani gibugatan ko. Kaya ako rin nagpuyo. Pero mahal ang abang. Tungaan na to. Unsa? Ang ibayad ako sa motel, ako na lang ihatag mo para abang. Makadaginot pa ka, di ba? Wanay thrilling. Nga naman. May thrilling pa di ay nang murag mag-live-in naman ta. May namutipod ko puyo ni mo aron kung mag-organize na ako ang banda.
di ka na magkabuang sa panawag na ko. Osad, no? Asa man, okay ka kung magtunga nag-abang? Di man sa ko pero may matuog sa boarding house. Mangita mo ginako ako manghud. Magsabot lang unya tang duha, Anton. Unya, natagbaw naman ko sa akong kamingaw sa imong tingog. Bye na. Ha? Manawag lang ko nimog balik. Dili ka mabuang na kog samot, Anton, kung ihatag ko nimo ang tanan nimong gusto. Kinahanglan magbilin kog para ako. Ma'am, do you have a problem, no? Yan nang hutan na magkabugay. May sigihan na maghigop ang bugnong tubig. Nya ang imong kape, nawan na. Uy, unsa? Kabantay sad ka, no? Ang ako may si Dono limog tubig bugnaw, ma'am. Nya mauro to sa di mo. Biliban ako di mo, ma'am. Di ka kakabantay nga na ako si mga tubangan. Nga naman sabtuod nga di akaman? Ha? Nga nagatubang magyug ka na ako. Kuno palak talain. Sige mulakaw ko nga wagaw kini mo gimanduan. Ari rigid ko magatubang rigid ko ni pa din mo, ma'am. Daba Bogart, oy. Ikaw ro'y mapahungawan ako ron. Nakaw na, Bogart. Wa na ko magkinahanglan nimo. Nya imong kape, ma'am. Bugnaw naman na. Hindi na mo pili sa ginit. Kinigid si Anton mo oy nakaingon. Sige, Bogart. Ilisig ini tubig ning tasa. Ako ray timpla. Okay, ma'am. Dili na gini mahimo. Wa na gid ako makontak si Anton. Lain na sa tinanawan si Papa na ako. Labi na kay nasakpan ko niyang nagkaon kong manggang hilaw sa iyo sa puntag. Magdalang kong pipila ka mga sinina. Syarog di gid ako mapugos si Anton nga. Muanhi og pamayan ko. Maayon tag mulakaw lang si Papa. Dili ko niya makita nga. Mubiya din sa bahay. Murag masakpan magi ko ini akong gipuhat pa. Ako lang unang ipili ng akong baga. Unya akong susihon ko na. Ni Aba si Papa. Cheers to Bogart, B. Dampa lang ka na. Dampa na. Hindi ko pagbata mo na. Giro. Dili ka bata na eh. Hindi na ulit taon naman ko. Ingan akong mama o ako, Brad. Tanawa tas bungot-bungot, be. Bungot-bungot ba? Bungot. Tumbo ka, mama. Ay, tumbang. Uy, pala. Ako, Miga Saray. Ay, dali tayo, Miga. Dali. Musodyo ko sa inyo, Mateo. Niya si Anton? Uy, hala. Wow, bara. Miga Saray, dalagi ka ba? Mag-business na ta? Anhin ako puyo sa inyo, Mateo. Ha? Anino ka puyo? Yay! Anino puyo ako, Miga Saray! Kadiyot sa Mateo. Kadiyot sa. Nganong nalipay yung kagmayo, ha? Ang di. Ano naman puyo ako, Miga Saray? Pimina sa tang mag-beach, Miga, no? Aron, mag-iimo og parasyo? Parasyo? Mateo, hain lagi si Anton. Wamang ko kay Bao. Asa ako, Brad Migaw, May bisita di ay ka, Mateo. Good morning, Mama. Good morning. Unsay ato nimo? Nangita ko ni Anton, Ma'am. Wa naman gud ako siya makontak sa cellphone. Ikaw to si Sarah? Ako, Ma'am. Gitug-anan ka ni Anton sa akong kahimtang? Dali. Arita sa sud magsulti. Salamat kaayo, Ma'am. Ako lang dahil mo bag, Miga Saray, ha? At doon ako ibutang ako kwarto. Aba, di nga nung adto may butang ni mo si mong kwarto ang bagong sa mga. Miga man, me. Be,
Saan, ma'am? Di ba, ma? Di ba, ma? Miga man, mi? Tanawar ko na. Mateo, ibilin lang una ng iyang bag. Wala. And please, mahimo bang magsulti mi si Sarah nga kamera? Huwag ko labot, ma? Miga man min duha. Wala, way labot. Kami lang una, Mateo. Please. Boy, bagon ka ron! Karti ba ni Moy? Pero magboy lagi ko ni mo. Sus. Kisi mo na yun ka? Kagboy lagi ka. Bugat mo na yung kamot, good. Matig na. Ang ako kang kamuti mo gisaputan dong, ha? Di ka kay wag ka pabilas mong mama nga ilang pinagsulti si mong miga? Mo na isapot ka? Ha? Miga maming duha, miga Sarah, good. Ano ko hang papahawa ko mama, no? Ari good na yung mundong Ari good na yung Sa mambugot. Importante ang pinagsultihan si mong mama o si mong miga, ha? Tagayo siglig gayon si mama ni mo nga magigsulti si mong miga. Permanente mo na inyo ang panag-amiga si mong miga, Sarah, ha? Permanente? Hala, waka sabot og permanente. Permanent. Ha? Permanent? Oh, mauna siya. Ang sa lagi na? Permanent. Stang waka sabot. Kanang miga gyud mo ba? Tunay gyud miga, ha? Dito aspart gyud ba, ha? Bisag asa mo, magkita mo pirmi, mutagay gyud as miga ni mo, Sarah. Di, permanente. Mautay na. Permanente? Stang mid. Kung ani na puyo miga na ko, Sarah, niya, ato siya tug sa kong kwarto, permanente, sad. Ha? Lami, labti ka ko ng lunggan mo. Ano nga ito man mo patawagon sa mong kwarto, ha? Nga di may kayo yab. Ang imo mang Brad Anton. Uy, di ko sugot, di ko sugot. Lumuti, pulgit siya. Nga nung di mo ka masugot, nga di mo kayo yab ni Sarah, ha? Ang imuha, amiga na mo. Imugo siyang daw kong amiga, Sarah. Oh. Oh, di ay no. Dali na mo, Gert! Dali na mo! Tuwan na lang tayo patulat, no! Ay! Nganong nagdaman kag bag? Usa may sud sa imong bag? Akong mga sinina, ma'am. O mga gamit na ko. Unsa man di ay imong plano? Nahadlok na lagi ko sa kong amahan, ma'am. O niya, wala gid ako makontak si Anton. Doon naman ko na mo isabot. Doon na lagi, ma'am. Misugot na lang ko siyang gusto nga hatagan siyang usa ka buwan nga makahuna-huna. Pero si Papa, ako naman ang kikibandayan, ma'am. Nakaadto na si Anton sa inyo. Nakita na sila og sa imong papa? Uha, ma'am. Kaya wa man makabisita si Anton sa amo. Uyab mong duha? Unya wa makabisita si Anton sa inyo? Ako man sad gud maoy. Nipugong ni Anton nga dili lang una mo bisita sa amo. Kaya dili ko gusto nga dudahan ko ni Papa. Ma'am, isog man gud ang akong amahan. Og nakita gid ako kung giunsa niya pagkastigo ang akong magawa nga babae sa dihang nanguyab siya. Labi na gid sa dihang ni maapto siya. Imo ra sabdi ay sa nganong nangisog sad si Anton nga dili magpakita sa imong amahan. Wa man sabdi ay nimo siya pabisitaha sa inyo. Nagmahay bitaw ko, ma'am. Sarah, naluoy ko sa imong kahimtang. Pero, wa pa manggihon na huna si Anton nga magminyo. Okay lang na niya kung mamatay ko sa bunog sa akong amahan. Ako na siyang gipugos nga mamay mi sa inyo. Ako siyang ubanan. Pero may balibad man. Ma'am, tabangi ko.
Sa ako nang gikaingon imo, naluoy ko nimo. Pero, dili masab na ako mapugo si Anton. Paitang, Anton, oy. Musugot lang din siyang patyon ko ni Papa. Makuha na hinuna mong anak. Makaako sab patay nimo ang imong amahan? Makaako, ma'am. Sigurado ko, ana. Nagtutingal si Amy nga di na ko matultulan ang iyang gipuyan. Klaro kayo. Makugang yun siya inig-abdi niya sa paltaan. Dugay man eh. Doon na kasi kauban. Pero mo niya, siya rang usang nagpuyo din eh. Pero, nganong dugay man nangabli? Oy, ikaw man lagi. If there's a will, there's a way. Okay, gusto man kong makik-share ni mo kwarto. Naning ka mo taon ko. Aon sa man, di lang ko ni mo padayon nun. Sa pamay ako mahimo. Dali, so dire. Wow. May man ka mo timplag kape? Na, kanal sabgi ako nakatunan. Pero ang magluto og sudan, malas ka lang yun. Sige lang tagsuwaan niya og ready-made nga sudan. Di man sa ko himilian og sudan. Kung unsay nas lamesa, moro sa akong kanon. Amy, di na gyud ko mo biya nimo. Ha? Katawa ka man gud. Ngano? Motuo sa di ay ko nimo. Anton, nabaghuan ka lang. Maong ingon ni Ana ang imong saad. Pero kung mapulaan ka na nako, labi nagmakakita kag mas nindot pa nako. Ambot lang, mananghid baka ka. Believe na ko nimo. Na-inlove na di ka nako. Kuan, wa man ka magapura, di ba? Wa, Jud. Mabitaw nga pirmi kung dunay panagang sa akong bag, aron dili ko makompromiso. Ay, ako nang gisabot ang akong mga bro. O willing sila ma-organize og balik ang among grupo. Good! Maayo nang doon na mo'y kwarta. Unya, doon nasad ko'y kwarta. Among cellphone ay may bagting. Tingalag ang imo rong uyab. Nag-check up nimo. Uyab ko taon. Tubag ka, kisaba. Kadiyot ha. Uy, ang akong mama. Ha? Sige lang na gyapon ka gunit sa saya sa imong mama. Oh, di uy. Pero kadiyot ha, di akong tubagon. Hello, ma. Ma, anong nanawag lagi ka? Ang di si Sarah sa ato. Ha? Uy, nagkunsa man siya diya? Pauli una diri, aron magsabot mo. Oh, okay ma. Pero unya na ko mauli ha. Human may magkasabot sa akong mga bro. Sige ma, bye. Amy. Kining May nangita nimong babae sa inyo? overthink sa gada. Ako nang tiwason akong kape ha. Lami da. Unya, pakuno siya mo uli. Human siya makiksabot sa iya mga bro. Ma'am, mahimong ako lang gid siyang huwaton nga makauli. Wa man ay problema, Sarah. Ang ako lang gikahadlokan, tingalig maapasan ka dinhi sa imong amahan. Di baya ko gusto kupot. Wa man makatultol din si Papa, ma'am. Ma'am, pahangyo alang ko, be, please.
Ani lang una ko din himintras tanto nga wa pa may magkasabot si Anton. Okay ra na. Basta dili lang yung ko gusto nga magbinastos din ang imong amahan. Hala, di pa yan ako eh. Nga naman? Kiniapa ko. O binagpagmiuli na ko. Imo sa kong biyoon. Onyara ko mo uli, Mateo, kung magkasabot, Miss Anton. Pero, mientras tanto nga, dili pa may magkasapot. Magpabili lang sa ko. Yay! Yay! Ano na Japon akong miga? Ganahan ka, Mateo? Ganon kayo eh. Anya, asa mong ka matug? Ambot lang ni mama ni mo. Ato lang ka ako kwarto, vi. Unsa? Ako ramang usa dito. Akong dado ni mong baga sa akong kwarto. Ayaw, Dako man akong katri. Ayaw. Tingaling masuko ang imong mama. Ato lang huton kung asa ko niya pakatul ka. Ato lagi sa akong kwarto. Ayaw lagi, Mateo. Mamugos lagi ka. Gusto kang kasabaan ko sa imong mama? Iyan na hinoon kong palayason din, he. Suko ako, mama? Iya kang palayason? Oo. Kung mamugos kit ka. Kaya ko ni mo layas. Ha? Ginalang, oy. Di lang kumugos aron di kalayas. Ani lang din imong bagmiga ha. Ay lang pagbiya din ni. Di bitaw kumugos. Ganahan kayo ko ni mo, Mateo. Dali, nagiging kang makasabot. Maayo pa kasi mong maguwang. May padyugubrad na ko, Anton, oy. Sa'yo gugo, tuog gabi. Sa'yo, tatug kang biimig ka, ha? Ha? Unsa? Hoy! Alam, higda manggod ka diha. Nga naman day, doon ay masuko. Kitsagod tayo masuko, oy. Ang ako ba, doon naman kayo nangita ni mo sa inyo. Uli, anak to. Dili importante. Dali, be. Kini, mo na importante. Kapalit ko gigda, dali. Ay, dili ko, uy. Lainan ko makiktupat kung dili pa ko makaligo. Oh, kaligo ko na dito. Aron magdu... unsa man? Magdungan noon ta. The ground is wet. Animal yun ning Anton ay. Wapag yun mo pauli. Ang ako lang gipanaganaan. Inghalig magpinastos din ang iyang amahan. Oh, ipapulis, ma'am. Ganihara ka din, Hibugay? Human mo panawag ni Dong Anton, ma'am. Uy, baya. Imo kong gisundan din, eh. Oo, kay abi na ko, doon nag-iisugo na ko. Di ba, matik din ba? Di lang ka nag-sigsagit, di ba? Ay, animal, baya ninyong tanan din, eh, oy. Apil ka, ma'am. Usa? Iyo ka tanan. Apil ka. Nag-isigig ko Kung ngisi-ngisi, Hibugay. Ay, labanggat, ma'am. Ay, tanawa-tanawa nga. Migahi na sa dangi mong barik ko si mong tampihak, ha? Tingalig, kaligkag tumba na. Sus, nandotar ba ni mo, ma'am? Hinaon na yung makasao ni mo. Hoy, ikaw ba? Iharag yung kasi gigingon nindot ko. Ay, kung kabuang Hibugay. Ay, tali, ma'am. Tawa din, eh. Tawa. Ha? Nagdugang-dugang ka lang sa akong sapot na. Iluton di ka, ma'am. Hilom! Hoy, Anton ay, akong gitawagan sa cellphone. Hangtod karon, wa pagir mo pa uli. Okay, kung biyahan ka din, ma'am, no? Nya, masige kag yaw-yaw. Murigag buang-buang. Usa! Ato lang ko, mamay. Sino ang panuyo? Alay na eh. Ay. Huwag manunta ko magpasagkan ining akong mga anak. Pero gano'n dili ba sila musunod sa gusto na akong mahitabo? Magmatngon lang ko nga
Uy, makabantay sa akong pagpauli din sa amo. Samot nang yung nga di mayong may baho si Sarah nga miuloy ko. Hoy! Ma, dali ma. Aral ta diri magsulti, dali. Sapa! Asa mo kunin mo, dada? Dari ko sa luyo, kanang uwi makakita na to. Ngano man? Basta, may bawar ka unya. Dali dahin ma. Lo, wangon lagi kami ga. Mateo, mauli ka to din si Anton? Uli, oy. Doon na day, siya yung bayo. Kinira mong amo, ugol. Ganing, anhigod siya, uli, miga solo. Manggawas lang ta din sa kwarto. O sa man to? Tingali, doon ako ikatabang sa kusina. Kinahanglan ako ipakita sa inyong mama nga makamausod ko muluto. Luto ka? Kumao ka? Gamay. Gigi. Adto ta kusina. Adto ta huwat ni Brad Anton. Mateo. Hmm? May lain kang uyab si Anton? Tuwa si Sarah sa kwarto ni Mateo? Ay, tuadad ani Mateo si Sarah. Unsaon? Kanahar basab kayo si Mateo at tong Sarah. Solba na kong problema, ma. Unsa? Ganahan makay si Mateo ni Sarah. Siya na lang magpakasal ni Sarah. Nayabag ka, Anton? Nganong iamong gutahon nimo ang imong manghod sa imong kabuang? Ma, di palagi ko gustong magminyo. Dili sa mahimong tumano na ako ang imong binuang nga solusyon, oy. Kay baw kagyod sa mentalidad sa imong manghod. Imo pag yung among-amungan. Ma, malipay man na si Mateo kung ikauban niya permis si Sarah. Onya, si Sarah, malipay nga makiguban ni Mateo. Hoy, Anton, ayaw pag inamaw diha, ha? Ma, di palagi ko gustong maminyo ko. Wa pa ko matagbas akong pagkaulitaw. Mahugra gyapon sa panagbuwag ang among panagtipon ni Sarah. Kung imo gikumpugson nga pakaslan ako si Sarah. Ngadugay mo man sab siyang gipamabdusan. Nahinayak ragot. Hilom diha, oy. Sige na ma. Aron dili ko makompromiso, si Mateo na lang magpakasal ni Sarah. Musugot ba lagi si Sarah? Isog bang kuno kayong iyang amahan. Mapugos gina siya pagsugot aron maluwas siya sa iyang kahimtang, o di ba? Ay, sa ako nagikaingon, Anton. Dili parihas na tog mentalidad si Mateo. O ang amahan ni Adang Sarah, mutuo ka kung si Mateo mo angkon nga amahan sa kisabak sa iyang anak? Ha? Mo reklamo pa gina siya? Nga doon na may mga mahan sa umabot niyang apo? Barag dili ko mutuo nga dawaton sa amahan ni Sarah ang atong gustong mahitabo. Dawaton lagi ma. Pero ang mentalidad ni Mateo, Anton, dili ka magduda ang amahan ni Anang Sarah? Tudloan ako si Mateo. Unsay iyang buhaton sa gayon nga magkatubang sila sa amahan ni Sarah. Unsa man? Ambot ni mo, Anton, oy. Ma, ako lagi may baong mutudlo ni Mateo. O diya, si Sarah. Ako sang hangiyon si Sarah. Nga musugot na lang nga si Mateo mo'y mga ako sa responsibilidad. Kana pa, hindi sa mabunog. Dili ka maluoy ni Sarah? Mao man ganing hangiyon ako sa Mateo, ma, nga mo'y magpakasal niya. Aron di siya mabunog siya ng amahan. Isog ra ba kuno kayong amahan na niya? Aw, patyon kagyud sa iyang amahan kung makabantay ni sa imong kabuang. Ay, gugukadlo ka, ma. Tabangin noon ko. Ay, mauman gani. Nga ato ng pamayan si Sarah, aron dili mahitabo ang akong gikahadlukan. Ma, tabangin lagi ko. Ambot ni mo, Anton, oy. Ay, wa pagyud ko makasabot sa gusto mong mahitabo. Imo man taong iamong ang imong manghod, oy. Di lagi maamong si Mateo, ma. Kay malipay siya kung iyang ikauban si Sarah. Wa mahigugma si Sarah ni Mateo. Kung nahadlok yun si Sarah sa iyang amahan, iyang buhaton, ma, ang bisan unsang paaging nga maluwas siya gikan sa kaisog sa iyang amahan. Dili man yung kukumpormi sa gusto mong mahitabo, Anton, uy.
Di ko nimo tabangan, ma. Tabangan ka na ako. Ha? Tabangan ka na ako. Pero mo'y makaluloy ang mong manghod. Hilom diya, Anton, oy. Ma. Igo na. Dili na mo pauli sa Saras ila. O sabay ako bahaton ani. Kung matultulan siya din ni siyang amahan. Mao gani nga hinahinayan ko na sila gangyo, ma. Basta, ma, okay ra gina si Mateo nga makigminyo ni Sarah. Unsa man ka din ni kusina, miga? Ako lang gitanaw, Mateo, kung ang inyong mga gamit din, maubasad ang mga gamit sa amo. Unya, maura, miga? Maora man, sad. Maon inyong ref? Mauni. Gusto ka inom cold water? Ako nga blihan ang ref, ha? Ayaw na lang, ayaw na, Mateo. Huwag man ko uhawagod. Uy, may tabliya man din sa ref? Nga naman. Mo, kaon ka champurado, Mateo? Kaon kayo. Lami ana. Lotoan ti ka, ha? Uy, maramag dunay tao sa luyuning kusina, Mateo? Gusto kang mutanaw? Oh, si Andon. Umuwi iyang gikasulti si mama ninyo. Oh, na ako, Brad Anton ug mama? Dali, miga. Doon na to, dali. Di gyud ko musugot sa gusto mong mahita po. Parehas rag imong giamong-amungan ang imong igsuon. Ma, gusto lagi kayo ni Mateo si Sarah? Ay nagkagusto lagi. Pero dili gugma ang nagtukmod aron maunay iyang batio ni Sarah. Ma, ato bang pangutanon si Mateo? Si Sarah! Musugot ka si Sarah. Ha? Nga si Mateo mo ay mangako sa imong obligasyon. Siya ay makabinipisyo, ma, kung musugot siya. Di na siya kulatahon siyang amahan. Ang imo rag yung kaugalingong interes ang imong gihuna-huna. Sus, ngano bang? Unsa, ma? Ha? Ngano dili na lang ikaw ang nakaangkon og mentalidad parehas ni Mateo. Oh. Ma. Naiubos ka sa akong gisulti? Ako, dili lang mahiubos sa gibati sa imong manghod o sa imong uyab? Ha? Gisayunan ka lang yun, Anton. Abot ni mo, eh. Lolo, away mo. Uy, nganong niyaman mong duha? Imo na kung gitago-taguan, Anton? Wa, day, uy. Nganon din makanakiksulti si mong inahan. Aron dili ko makakita? Mateo, dali. Ato na silang pasagdan nga magsulti. Ay, wat doon na kumiga sa rama. Tuwa may kunya champurado. Ako'y luto ni mong champurado. Nganong mianay man ka? Asa man ko paingon? Nga ikaw may nakaingon ini akong kahimtang. Mabdos gide ka? Mabdos. Oh. Okay, mabdos ko. Kinahanglang imo kong pakaslan. Musugot ka nga magpakasal ta karon, pero after 1 week sa atong panag-uban, magbuwag ta? Utsa? Di palagi ko andam, Sarah. Di pa ko gustong magminyo. Unsa man day mahitabo na ko, Anton? Musugot lang kang mamatay ko sa bunog sa kong amahan? Di, uy. Di ko musugot, ana, day. Pero, dunay sulbad, ana. O sige ko, Nubi. Unsa may sulbad? Kuan, kining. Kuan ba, kung musabot ka lang sa ko karong gibati, mahimong magpakasal ka una ni Mateo. Ay! Ganong imo mong kuksak pa? Ganong imo mo ko ipakasal ni Mateo? Nawa man sila labot sa nitabo na tong duha? Day, Sarah, paminaw, good. Siya mo'y muluwas ni mo, gikan sa kaisog sa imong amahan. Gano man? Nagtuo ka mo tuo si Papa nga si Mateo may nakapamabdos na ako? Anong di man sa mo tuo? Tungod kay nagtuo siya nga abnormal ang ako mangod. Di mo gina-abnormal ako mangod ba? Kung tudluan na yun ako nagmayo. Unsa man, Anton? Doon na ka ba laing babae nga gikabuagan? Ha? O siya mahinungdan nga nung imo na lang kong ipanghatag sa imong manghod, mao ba? Kadit lang, wa ko'y gikabuang ang laing babae, ha? Wa yun.
Unya, ganun permi mo lagi kabusori mga biib. Ulit tao man ko. Di ba? Kay ba pa rin kong irresponsable ka? Dili gid mahitabo nga sugton ti ka. Oh, buwagi ko. Pasagpa ka usap. Boy, Adi, di. Subi ka. O, ginay, napatyan ako ni mo. Kanang imong kamaldita. Gilom diha, oy. Tinukon bitaw. In love kay ko ni mo, day. O galing lang. Di pa lang ko andam nga magpahigot o mahimong head of the family. Unsa man lagi mahitabo na ako. Sarah, pakasli lagi una si Mateo. Ato na ko akong miga, ma. Ayaw una, Mateo. Nagsulti pa sila si Miga ni mo, Sarah. Doon ang maguna sila yung problema. Problema? Ay, ayaw na lang pagtinguha nga musulbat ka sa ilang problema. Kay sila gani, naglisod man. O, unsa man lisod, ma? Naglisod silag sulbad sa ilang problema. Ako'y sulbad. Oy, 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 oy. Ako'y... Mateo, ayaw lagi panghilabot nila. Ato na silang hatagan o higayon. Di ko gusto gool, miga, ma. Dili. Unsa magyo imong pagtanaw sa imong amiga? Ni Miga Sarah? Oh, good. Friend. Friend raman di ay. Pasagdi sila si Brad nimo nga magsulti. Kay sila, more than friends man. Di ko gusto mag-uol akong miga, ma. Lagot ko, Brad, kung iyang awayon akong miga, Sarah. Mateo, doon ako ipangutana nimo ha. Ayuha lang kong tubag. Unsa man na, ma? Kung hangyoon ka sa imong maguwang, nga imong pakaslan imong miga, sugot ka? Unsa na, ma? Kana bang kanang kasal mo at tumong duha sa simbahan? Unya, mga pila ka buwan, doon na mo'y living doll. Living doll? Kana gong munika nga muhilak, mukatawa. Ala, ay, ganahan ko, ana, ma. Unya, ako na ang living doll. Imo na, kay magpakasal naman mo smiga ni mo, Sarah. Sige, ma. Kasal na dahil miga Sarah na ko. Aron doon na ako yung living doll. Unsa gani na, ma? Munihi ka, good. Kana bang muhilak, unya mo katawa. Ako na siya. Imo na. Sige, ma. Kasal na miga Sarah na ko. Karon dayon, ma. Masa ba, day? Musugot kang magpakasal mo sa Mateo, ha? Huwag ka naging problema sa imong amahan, day. Dili. Sarah, di ka na bunugon ni Papa nimo kaya doon na may matudlo nga amahan sa imong gisabak. Ha? Ang grabe sa di mo, Anton, eh. Giingnan ka na nako nga dili mo tuo si Papa nga si Mateo may amahan sa akong gisabak. Dili mo tuo si Papa nga mamunit lang kog... Unsa? Ha? Naluoy ko ni Mateo. Busa ingnon ti ka nga dili ko musugot sa imong suggestion. May nanawag man. Hello, Anton. Ngano nanawag man ka? Ayaw pagbiya di ha, kaya bubalik ko. Huwag ayaw na pagluto kaya magdago pagkaon atong panihapon. Sikat! Basta mubalik din ko ha. Uy, lami ang among gipanagsultihan nun, Mama. Okay. Basta dili man ka ako magluto, why problema? Ipadayon ko ang akong pagkatog. Brad, dali ragot. Unsa man na, Brad?
Doon ako itudlo ni mo. Timanig yun ha. Unsa na? Kana ba yung sinultihan ba? Ayaw pag binata. Di magbinata, God. Kanang parehas ba na ako ba? Diritso-diritso ang pagsulti. Unya, pag pinariyasad na ako nga mulakaw, musulob og t-shirt, ug bisan unsa nga sinina. Nga man, Brad. Aron magpakasal ka ni Sarah. Ako, Miga Sarah? Oo, magpakasal siya nimo. Oo, niya. Doon nami i-living dal si Miga Sarah. Ha? Living dal? Munyika, God. Kanang muhilak ba? Katawa. Ikan bitaw, mama? Bago pagani kung nagtudlo nimo nga di ka magbinata, nagbinata rin ka. Pag pinariyas lagi na ako, sunda ko ba? Kini ako ba? Sunod bitaw ko. Okay. Kung pananglit ako mo'y amahan sa imong Miga Sarah, unsaon mo yung paghangyo nga makasal mong duha? Kinsa man mahan ni Miga Sarah. Wasag ko makakita. Sige na, buhatan na akong gisulti nimo. Unsaon yung paghangyo ang iyang amahan? Saon man ako paghangyo? Mao ganing nangutan ako. Tudloy ko. Di ko bawa na, oy. Ayuha lagi ni imong pagsulti lagi ay pagbinata. Gusto magkakag living dal. Gusto ka ayo. Uy, tarungan na imong sinultihan. Ay lagi pagbinata lagi. Sunda ko ha. Sige, Brad Anton. Hangyo ang amahan sa imong Miga Sarah. Ingna, mao ni sulti ha. Sir, nahigugma man ko sa imong anak. Ako siyang pakaslan. Ha? Sundang akong gisulti. Ay, taas man. Suda na, Brad, oy. Ay, kung listan ka, mulaya si Miga Sarah nimo. Di na ka makakita niya. Uy, di ko sugot, oy. Di. Ayaw lagi anang imong sinultihan lagi. Kada kung parehas ako ang sinultihan ba, na parehas ni mama ba? Lagi. Sunod lagi ko. Pero, taas man ang hangyo. Di ko memorize, oy. Ayaw lang memorize sagod. Basta nga, gusto kang makasal mong duha si Miga ni mo Sarah. Ayaw na tawag Miga Sarah. Ing na lang yun, Sarah. Kaya tingalig di mo tuwang iyang amahan nga, mupakasal ka. Sarah lang ako isulti, uwa na Miga? Mau na, kana. Taas lagi imong tudlo, eh. Glisod ko. Sagli lang. Magtuuntag balik ka. Basta sa pagkakaroon, pag anad-anad na nga musulti kag diritso. Ayaw pag binata, ha? Uy. Ikaw ba? Girot mong champurato nga giluto si mong mama, ha? Horot! Huwag kang milin? Lami man! Nahurot jud na ako! Sa mong kawi. Aning, bugart. Dili, binata ako sulti? Na? Tarong ba akong gisulti? Uy, tarong na tuod mong gisulti na? Kumao na tayo ko! Right, jud ko bugart, no? Kisa yung sulti bugo ni mo, ha? Doklo na to. Pride mo dong? Wisi kay ka? Ha? Wisi. Wala. Wise ba, wise. Pero, naglagot ko kay wako ng bilig champurado, ha? Ay, lami lagi. Akto lang ang iyon. Migan ako, eh. Di inday ko magmiga niya. Ha? Ingon man akong Brad Anton, di na ko mutawag og miga ni Sarah. Sarah na lang kuno, aron mutuoy ang amahan. Murag, wa magugusabot si musulti. Ugo, maguga. Mangwaga kasabot. Kunino'y bugo, ani. Sigod, bugom ka ko, kira. Basta tuganan ko ni mo, nga nung di ka mutawag og Miga Sarah si mong Miga, ha? Kay hangyo man ko sa iyang mahan, kasal ming duha. Sa! Sa kabugart? Uy, sugay! Misam mo nagitulong na akong bugo ini da. Pero sa lang bugo ko, basta tugaan nilang kung anong nagisgot ag kasal-kasal, ha? Ug kinsa man ang mahan si mong gisgutan, ha? Mahan good Sarah? Libog ko taon ako na. Libog yun. Bugo, maguga. Hindi. Bugo. Bugart. Tudloy ko. Iyay. Ano makitudlo ni mo? Saon ba hangyo osmahan ni Sarah nga pakasal min duha?
Nganong kasal mo sa kaniya, ha? Uyab na mong duwa, ha? Imo dahil di ba mabdusan Sara, ha? Unsa na? Kanabang, kuan good, kanang susindota tayo isulti, pero di man bawal man. Kanang kabuhat mo, munika ba? Kanang gibuhatan, banin mo siya munika. Living doll? Kana. Doon na nami, living doll, Sarah. Unsa? Ayaw sabta ha, Sara. Nga nalipay ko sa gustong mahitabo ni Anton. Pero, dili man sab nako siya mapugos nga pakaslan ka. Sobra gid ang akong pagmahay, Mama. Nganong gitugtan ko si Anton nga mahatagan siya sa gusto niyang mahitabo. Nahigog magugusimog anak, Ma'am. Maayos at siya mo pasalig. Maulaki. Ay, ambot nga noong wa na maliwat sa iyang amahan. Nakuha man tuod ko sa ilang amahan sa wa pa mi makasal. Pero, gipakasalan bang yun ko. Ang walang nakumao yun eh. Sayang gisugyot na rin ako. Nga si Mateo mo ay akong pakaslan. Aron maluwas ka kuno sa kaisog sa imong amahan. Pero dili ko makatugod ka maamong si Mateo, Mama. Dili ko masugot, ha? Oh, mao na kipanghambog ni mong sudan nga imong dadon. Wabay ako magluto. Ha? Di ka mukhaon ini akong gida? Kalami ini? Saan ko pagkalami, ana? Nagkaito mo lang ng agi, ana. Mao ni ginganlan og tabugok. Ew, di ko mukhaon, ana, uy. Gawas nga gahi. Magkaitong taon ang akong ngipon, ana, Anton. Di ka mukhaon ini? Mas mukhaon pa kog dilata nga corned beef. Kaysa ana imong gida. Di ko, ana, uy. Kuha aragon na sa kong pananaw. Unya kay mukhaon mo ko ini? Kung ganahan ka mukhaon, ana. Ato kaon sa gawas, be. Ayaw din, he. Hoy, Bugart. Ialsa ko ining tubig, be. Wa na tayo mainom. Hindi ako sa ha. Mag-charge na ako. Sa'yo mag-charge? Huwag yung kailaing gibuhat din, he. Gawa sa pagsigig cellphone. O karon nga maglubat na, unya-unyaon lang nimo akong sugo kay mag-charge ka. Daggan mo ni magyawid, di ba, may? Usa! Kita may nagpatakag sumbong ni mo nga nag-cellphone ko din ha? Anong nag-charge man ka? Akong lawas mo akong gi-charge, ma'am. Huwag gigubiyahin dong Mateo. Tangkapuyan ako. Usa. Huwag ko kasabot. Kasam gani ko, ma'am. Huwag ko makasabot. Nganong naamong ko sa gustong mahitabo ni Dong Anton. Unsa? Hey, si Dong Anton man ko na nagbuot nga. Dili na magbinata si Dong Mateo og sulti. Patudlo siya na ako. Mao ba? Maayo gigayo, ma'am. Askang kapuya tudluan Dong Mateo takapuya. Nunya, kamaon na. Kamuritsi lang agi, mamay. Di na siya yung gusto may tabo ni Dong Mateo Dong Anton Mura na Mateo. No, natakdan ka. Ikay nagtudlo, natakdan na hinuon ka, bugarta ka. Ay, patragadaga, nagis na amos kabuang inig Anton. Ngano di, ma'am? Wadyo ko kasabot. Ngano di, ma'am? Ay, kung pangutan na, oy, bugart. Maglakot kong maguna-una. Na, sige na, butangin na nagtubig ang hot and cold dispenser kay mo inom kong kape. Ikilay sa mamay. Usa? Dinalian ko na, ma'am. Dinalian? Nya, mo reklamo ka. Adi, uy! Reklamo ko taon. Imo kong mintuhan karong buwan na. Aw, mag-ilis kong tubig, ma'am. Saman, brad, ha? Ready na kang
Makigatubang sa papa ni Sarah? Sahay, limot ko. Ayaw limot-limot diha. Suko ka? Ah, Suko ka? wa, dong. Sorry. Anong masuko ko nimo? Ang ako ba? Ganahan mo kang Sarah. Unya gulayas unya siya. Na. Akong bantayan na rin di mulayas. Unya ikaw ra say bantayan ni Sarah? Di lagi ko kumao. Ayaw lagi ka suko lagi. Kung magkaatubang mo sa amahan ni Sarah, ay nalagpagtingog ka kung di ka kamao. Yango na lang ka ba? Kay si Mama rin may bawang pasabot sa amahan ni Sarah. Basta nga ipakita lang yun nga, interesado ka, ug naigugma ka ni Sarah. Nahigugma? Oo. Unsa man na? Kana bang ganahan kay ka ni Sarah? Tungod sa inyong living doll. Kana. Ganahan ko, anak. Pero karon nga niya naman ko, mag-learning ta. Unsa na? Mag-leksyon ba ta ba? Timan ilan sa dang akong itudlo nimo ha? Nabuang na gid Anton. Ikaw pa'y tabangan nun, ikaw pa'y masuko. Mayo hinuon. Ako pa imong sudyaan? Ngano? Ako bang kagustuhan nga mamabdos ko? Nganong masag ka mo kipig maayo eh? Sa diyang giatake ta ka? Ay, kay, kaduha naman ko ni mo gisagpa eh. Di pa ginamao, Anton. Ha? Animal ka? Gusto ka mag-self-pity ko, ha? Imo ba ni kabuang, ha? Unya imo pag yung iamong ang imong manghod, ha? Mag-antos lang lagi ka kung mamugos ka, mapakasal ka na ako. O sige! Aron dili ko mag-antos, no? May pagmaghikog ko. Pusa? Ako makangsa na mabdos ko. Unya, di makakuni mo kayang panalipdan. Di maghikog na lang ko. Day Sarah. Ayaw ko pagsultian ako. Ayaw ko gindaindaya diha. Ayaw pagunahon nagdautan. Ay, pagunahon nagdautan. May pagbubahawa ka sa kutubangan, Anton. Imo away. Hindi ka Sarah na kuha. Imo away. Wadong oy. Wala mo siya oy. Imo siyang ipailak. Tuntaon ka na ko, Ay, dong. Ayaw, dong. Wala ko siya awaya, dong oy. Sakto si Anton, dong. Ayaw Mateo. Di ba? Nganong, hilak bang to? Naiubos ako niya. Di naman ko niya love. Na naman sila in love. Ay, patagpasangil day. Ayaw lagi ko gindaya. Hilas be, di mo, oy. Ano lang, Brad? Sige lang suko Sarah ni mo da. Lagaw na diya. Bala mo din eh. Huwag pa tamahuman, Anton. Bala mo diya. Bala ko lawag ninyo. Anton! Hilak na sab ka, Sarah. Naglagot kay kong Anton, Mateo. Nahiubos ko niya. Ay, duwa lang ta batulata na. Hindi ka sige kilak. Basag din na lang una ko din, Mateo. Please. Naunsa ka, Mateo? Luoy ko Sarah, ma. Giaway ni Brad Anton. Ay, wala ko masayod unsay akong buhaton. Aron luwason ni Anton si Sarah. Luwason? Mabdo si Sarah, Mateo. Ug si Brad ni mo, Anton, maoy nakapamabdos niya. Andam kong mutabang sa imong Brad, aron makasal sila si Sarah. Pero, ang imong maguwang mo ay may balibad. Unsa man iyang balibad, ma? Dili lagi siya magpakasal ni Sarah. Ako di ay. Ay, kung mahimo palang unta, Mateo. Sugot man ko kasal ni Sarah. Pero may balibad sab si Sarah. Why gusto Sarah pakasal na ako? Dili ko di kay iyang gihigugma. Ug dili sab ikay nakapamabdos niya.
Sagdi lang. Ganahan man ko. Kung mauna, amami si Sarah. Ingna si Sarah, nga aron dili siya kulatahon sa iyang amahan, musugot na lang siya nga imo siyang pakaslan. Uy, kinsa kaning nanawag? Ay, makawa baka ni sa kong sapot na. Uy, makawa gini sa kong sapot na. Oh, nanawag mali ka. Nilarga na yung bisita? Bago pa ganing midunggo. Ay, malasa ba yan ako eh? Dili tanto. Ha? Nanawag na ko ang manager sa usa ka first class nga restaurant. Mangayog entertainer. Og timing pagyud. Kay banda ang gi-request. Tinuod? Excited ka man. Ready na imong banda. Kano sa man na? Oh, damli ka sa mong bag. Layas ka? Di oy. Nung dadam ka sa mong bag? Doon ako show. Si show? Show? Ista na di ka ron? Si artista. Kanang artista ba? Mura na doon ay show. Ingon man ka nga, doon na kay show. Di artista ka? Ay, mag-practice among banda. Kaya doon na misyo. Kasabot na ka. Oh. Sungir na di ka ron? Ha? Sungir. Singir ba? Abi no, piling gwapo rin ka pirmi. Singir na di ka ron? Pahawa na di ah. Naglangan-langan lang ka na kuda. Yan, naka-advance ka si Musyo. Kung sa'yo advance? Stang. Bangaan mo eh. Advance ba? Advance ka tiip ba? Bangaan mo eh. Ma'am na ako nadunggan dito. Nagatod kong public service sa estasyon. HPM tinga ito. Ha? Ay, dinihang nyo nga. Ma-advance ko na sa kwarta. Alduin tinga ito. Alduin ito. Kung saan ka? Mupahawa ka sa kuwagyanan o maigo ka sa kong kumo. Ha? Sa ko rin. Hawa! Agina! Agina! Hilak Japon ka, Sarah? Wa naman ko'y luha ihilak, Mateo. Ayaw na lang hilak. Ako na lang pagkasal ni mo. Unsa? Luoy man ko ni mo. Unya, ganahan pa jud kay ko ni mo. Ay lang pakasal brad na ko, Anton. Kay salbahis to siya. Ako na lang ha. Bugart, kinsa tong migawas? Si Dong Anton, ma'am. Animal gining tawana. Huwag yun ba nanghid na ko? Nanghid ko taon. Nusam taon naman nanghid mong anak, ma'am. Blackout rin ko nagdiritso. Kalit agsirit yung auto. Nagsalig. Abidako naman. Sus, taparuson pa rin naman, ma'am. Uy, sobraan sa kalbugad na. Sorry, ma'am. Ay, paita. Wala yun maguna-huna. Kisa'y nagpadako sa ilang lawas. Awa. Kisa'y nagpaligon sa ilang kabukugan. Imo tatong gikantahan, ma'am. Sa? Samang ko na akong ikantas buutan na akong anak nga sa Anton. Wala, kay ba, ma'am? Oh, Katong anak, kanta ni Pridi Aguilar. Katong, nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Tininining, tininining. ano pa'y tingning-ning-ning? Tere. Baka di Bugart, oy. Tere. Dotlan pa ka tong bataa. Ma'am, tultihan ka, ma'am, no? Tuwabias kusina si Daysara. Nagkusabi siya dito. Lungag! Unsa? Kalog siya may naglungag. Gusto mo siyang makatabang din ni ma'am. Ako bitaw siyang gibadlong ha, di magkuri-kuri di as kusina. Ako ina nga, day, naray ko sulinira nga maglungag ug maglutog sudaan. Ikog mo no siya, bisag ba siya ikog? Ako lang yung gikahadlo ka, no, Bugart? Ano ma'am, naiungo? Ilong, uy. Ikaw ba? Pagkalagpas lang yun anang utok ni mo. Sorry ma'am.
Abi nimo ba? Ah. Palaka ko. Hadlo ko nga matultulan si Sarah din siyang amahan. Hindi, ma'am. Siyempre may tabo kung matultulan si Desara din eh. Ay, nakasiguro ko nga doon na gyud akong kagubot nga mahitabo. Di ka musugot? Ako lang pakasal nimo? Nga nang musugot bang ko, Mateo, nga wa man kay sa nako. Katong imo magawa nga salbahis mo yung angay manubag sa iyang tulubagon diri nako. Di man siya pakasal nimo. Unya, gusto man ko. Di ako na lang. Kung mahimo pa lang, Mateo. Himo mo lang good, Sarah? Maamong ka sa kaisog sa akong amahan. Ingon bugart na ko. Diretso ko amin imo papa. Di, nasuko imo papa. Dili ka tuhuan ni Papa nga mao'y nakapamabdos nako, Mateo. Oh, di siya tuo? Kay abi niya abnormal ko? Dili. Dili na mao, Mateo. Mauna, Sarah. Pero, di man ko abnormal, no? Dili, uy. Ay, sahay lang. Di ko kalitok o di ko lahos. Pero, di ko abnormal. Dili ka abnormal, Mateo. Mas abnormal imong maguwang. Sige na, Sarah. Ako lang pili aron di ka bunugon imo papa. Maluoy man matiyo nimo. Kabuotan nimo, Mateo. Ganahan man ko nimo. Mailan lagi ka sa akong amahan. Oh, di lang ko musulti. Basta gusto ko kita duha lang pakasal, ha? Kasabot ka ba unsay kasal, Mateo? Wa. Unsa day na, Sarah? Kanang kasal. O sana ka sakramento. Kaslon ang duha ka tawo, babae og lalaki nga nagkahigugmaay. Human silang kasal, dili na sila mahimong buhagon. Doon na dayon sila'y living doll? Ha? Ingon man, Brad Anton ako, doon na ka living doll. Ganahan kay ko, ana, Sarah. Ganahan kay ko, munyik ka nga muhila. Unya, makatawa pod. Labi po jud mulakaw. Mateo. Sige na, Sarah. Kita lang duha pakasal. Ako lang pili agod aron pakasal nimo. Ako lang pili ha, Sarah. Lipay jud kayo, Mateo. Hoy! Uy, Sad! Saman? Niya ba si Sarah? Sino pangita? Si Sarah, ang akong anak. Iyang anak si Sarah. Hoy! Oh! Nakadungog ka ba sa akong gisulti? Niya ba din ni ang akong anak? Sir. Si Sarah. Sir. Ay lagasok ko, sir. Di man huy ako ngan. Ha? Mo nang di kay ko muharong og istorya ni mo. Ay ko tudo ha. Ay, sorry. Nagtagbaw ba akong pangita sa akong anak? Huwag doon ay nakasulti, nga niya siya din eh. No. Ang importante na ako nga akong anak. Dili ang ibungan. Kadiyot lang, sir, ha? Diya ka lang. Kaya ako sang paibawo na kong agaon. Pasudla ko. Di na pwede, sir! Oh. Tinhi ka lang. Mubalik ako na yun. Niya si Papa. Gipangita kagid sa imong amahan. Busa uway katarungan nga dili ka niya matultulan din. Unsa may akong buhaton, ani, ma'am? Kulatahon yung kong Papa, ani. Ako mao'y makig-atubang sa imong amahan. Ayaw una pagawas.
Ma'am, tingalig binastusan ka ni Papa. Ayaw kabalaka ni Anak Sara. Dako ang akong pagtuo nga may nahibilin pang respeto sa mga babae ang imong amahan. Nganong, wa man siya respeto na mo. Mga anak man mo, dako ang iyang pagtuo nga makahatag mo niya garbo. Hinungdan, nga iya mong gibantayan. O niya na ta magsulti. Ako unang atubangon ang imong amahan. Hay naman ang imong agaon. Ay, lagi pagdali, sir. Babae na akong agaon. Kung imo siya padalion, madagman na roon niya. Madisikat siya noon. Pasudla ko. Aron, di ko muragbuang diri nga nagbarog diri. Kisa maningong buang ka, ha? Tingnan kang di mahimo. What the, ha? Naguwat ang kikadiya. Tingbalan lang na. Ha? Unsa to? Ay, samot nung di na ko ablihan, sir. Sige, mga pangisog. Saman, hawag ka? Hawag ka? Hawag ka? Sudla na siya. Okay, pasulit, ma'am. Dali lagi ko ya. Sir, nanak ko agaon. Ablihan sila kong gate, sir. Kadiya, sir. Sorry, sir. Unsa man? Maudyo mo din eh. Pahawato na yung dugay ang gusto mamisita. Ako ning Pinoy anan. Busa, way arang nako kung pasudlon ko ba o dili ang gustong mamisita namo. Unsa to? Pero giablihan na ang gate unsa pa may imong reklamuhan. Hain na nga akong anak. Kinsang anak ka? Si Sarah. Ari una ta sa sala, sir. Hain na nga akong anak. Lingkod na, sir. Bogart, ang dami siyag snacks. Sir, sa memo, cold coffee or hot juice? Ansa? Ay, nabali man, sir. O sa'yo mo, sir, cold juice or hot coffee? Ang akong gusto, nga pagawsunin yung akong anak. Lingkod una, sir. Bogart, lakaw na. Dad imi dinhig snacks. Tawag na kung siya may tabo rin, mama. Sige. Right away, ma'am. I get snacks. Lingkod, sir. Hain na nga akong anak. Ako ron ng tubagon. Pero lingkod una. Aron magkasulti tag maayo. Salamat. Nya. Hain si Sarah. Siya ang akong gianid din eh. Busa pagawsa siya. Aron dadon ko siya sa pagpauli. Unsa man di ay imong gianhi? Kuwaon ko nga akong anak. Wa ka di ay mo anhi? Aron hatagan tag solusyon ang problema sa atong mga anak? Way uwaw na nga akong anak. Anong leslayas ba na siya? Ug din paingon sa bahay siyang uyab. Nangita lang og makalaban si Sarah, sir. Hinungdan, nga din siya paingon. Imo bang anak ang nakapamabdo sa akong anak? Dili ko ka na i-deny, sir. Kana ka din paingon si Sarah. Ako yung anak. O ganong dili mang ikabida sa imong anak sa mong bahay aron sa butan ng ilang kasal. Sa akong nasayran, wa gyud magkaadto ang akong anak sa inyo. Tungod kay isog ka kuno. Wa gani ko mutuo dayon. Pero karon, mituon ako. Unsa? O kung ingon ni Ana ang imong kinaiya, nahadlo ko nga, dili kita magkasabot. Di nimo ipakasal ang imong anak kang Sarah? Karon pa, sir. Murag dili ko makahinultol, unsay angay kong isulti nimo. Tungod sa imong kaisog, murag gilinog ang akong dugan. Unsa? Pahangyo alang ko, sir. Gidawat ka man ako dinhi sa akong panimay. Mula umsab ko sa imong respeto. Kung ikaw kahay na imutang, nang gilayasan o kanak, unsa may mong bation ha? Unsa may mong buhaton? Nakasabot ko. Pero, dili man ko nimo anak. Unsa? Mahimo man tingali nga, hinayon lang nato ang ato mga tingog.
Solusyon man kaha sa problema sa atong mga anak ang gusto natong kabuuton. Kalmahon nato ang atong kaugalingon. Mahimo ba, sir? Imo rong cellphone, oh. May bagting, Anton. Ako, Tod. Si Bugart maning nanawag. Hello, Bugart. Anong nanawag man ka? Dong. Nainindot kinitapo diri sa bahay, Dong. Sa? Ali. Dunay naitapo di nindot kayo. Unsa lagi? Di ang amahan ni Sarah. Dali din. Unsa? Arias mama ni Budong. Tingali ko sa amahan ni Sarah. Pertir bang isugay ni. Dali. Ikaw, day. Di ka makalaban ni Mama? Ikaw di, Dong. Musamot lang ang gubot kung ako'y mo anak diha. Kung iyang pasakitan sa Mama, pagtawag dahil pulis. Unsa? Bye na, Bugart. Ay na kong tawag ha. Doon ay nahitabo sa inyo? Gusto Ya. nahitabo? Ay, gisong si Mama sa ginikanan sa gikaaway sa kumanghod. Mas maayo tingali nga mo pauli ka sa inyo, Anton. Aron doon ay makalaban sa imong inahan. Ubiya na hinuon ko din nga, nagpaingon naman din ang akong mga bro. Tingali kung sa'y mahitabo sa imong inahan. Ay, kabla ka, anak. Kay baw ko, kalmado si Mama. Tuwa man sa dakong mango dito, si Mateo. May mo ba, di na ito magisgot, may tungod sa amo. Dali noon, bi. Asa man ta? Gikapoy mo ko. Tupari ko gigda. Nayabag ka? Niya pabaya na ako akong bisita. Ay, magtupad, agad ta. Samtang magpaabot ko sa akong mga bro. Dali na, good. Ma'am. Sir. Yes na ako. Kay, itsa ko ni. Sorry, ma'am. Bugart, Joke na. behave, ha? Sir. Sige na, sir. Snacks una. Pawa sa tensyon. Ang akong anak mo ay akong gustong makita. May ibo ba? Pag-ausa si Sarah? Makamao ka man daing muhinay sa imong tingog. Magkasabot kita, anak, sir. Sorry sa akong pagpangisog. Maayo man daay kang tao. Ha? Ang mga maayo rang tao ang daling makaila sa ilang sayo. Kung mauna, dali ratang magkasinabot. Magila-ila noon ta. Ako si Perfecto. Ma'am, ari lang ko skilid, mama. Tawagan lang ko. Sige, Bogart. Sir, maudi ay nga gusto ka gyud nga mahilo na mo ang imong mga anak tungod kay gisunod yun nimo ang imongan. Perfecto. Ay, ambot basad. Anong maumatsid na igingan sa kumaginikanan ako. Ako sab si Prina. Kung nalaki pa ka, Prino. Komedyante pa gyud ay ka, perfecto. Abi mong gud nimo. Sugad lang ko mapyudo. Kargo ko na ang responsibilidad sa usa ka amahan o ginahan. Ingon usab ni ana ang akong gibati. Biyuda po ka? Oo. Ato unang atimanon ang snacks. Tingalig, maunhan pataglangaw. Isa man ka, uy. Ay. Ganun nga man ka mahimutang. Nagunahon na magud tingali ko unsay nahitaboron sa bahay. Aron ka mahimutang, pauli una sa inyo. Di anang ako mga bro. Kunyaw sa babae mo gibuhat. Bangon na ba? Nayabag. Nganong imo man kong gigakos. Ganahan lang. Mubangon na magugo. Ikaw? Adoa lang una ang imong mga bro kay mupadayon ko sa pagligid dinis Katre. Kikapoy masad ko eh. Okay, sige. Gawas lang niya kung ganahan na ka.
naunsa ng kataon sa si mama, no? Wa ba ka siya binastosis amahan ni Sarah? Papaselo ako. Ako nang gipasabot ang imong amahan, Sarah. Nahimo na noong kong bastos tungod ini imong paglayas-layas. Nahadlok manggug ko pa. Pasayloan ako pa, ha? Ipaasa ko naman, ha? Ayun na. Hain naman ang nakapamabdos nimo. Anong di man nimo siya kauban, ha? Ako my boyfriend, Sarah. A dream is a wish your heart made in dream. Mutuo ka ang amahan ni Sarah? Mga higala, sundalang gid ninyo ang lain pang sumpay ning atong sugilanon. Muñeca. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Spinner, Jeffrey Gabunada. Soundman, Aldwin Acorda. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Laing dalit ka na to sa RMN Drama. Will come true. Kung buto ka listeners, ang partos sa Muñeca, may living doll. Kuan, late na gikuan ni, pero sige lang. Laban. Sige kapoy na kayo, laban. Ug karon basa ko sa iyong comment. Labong nagkalma-kalma pang cellphone. Ay, ninja, yung langas na gud. Balhin na yung iya. Mura gini problema ba kay pagpansin yun yung cellphone ng langasan. Okay. Ang unang comment, nag-comment siya sa ako ang vlog sa Ugong sa Tinga. Si IVM 3D channel. Patingin ka agad sa doktor habang nakakaramdam ka pa ng pagkahilo. Kaya pang-agapan yan. Sa akin kasi matagal bago na-check up, kaya yun, di na makarinig. Kaya yung mga nakaranas ng mga yung bago pa lang nakaranas ng pag-ugong sa tinga o tinnitus, mas mabuting ipa-check up na lang, no? Tama tong comment ni IBM 3D channel. Og si Kurukungho, yung nga, Kukurukungho. May kimubo na imong intro. Taasa sa 15 minutes, mo na itong gimubaan na gini, no? Kaya naala gini. Gimawa ni, no? Kaning, pero sige lang. So, katong mga uban nga di ko ginahan sa vlog, forward dito sa drama, no? O pasensya kayo. Pasensya kayo nga natin vlog, no? Nya, ato nang gimubaan ang intro sa diri na lang ta sa outro vlog, no? Mag shout out, mag-comment, magbasa sa comment mga ka-listeners. Karon grabe yung pamilan ako katulgon kay ko. Pero sige lang. Kay taas-taas ng mga comment ron. So si Jocelyn Infante, salamat sa bagong drama loads. Way sa payan Jocelyn Infante. Nya si Edwin Pancho, boss dyan, wala pa ang Limbo part 15. Wala pa, no? Editon pa. Sinsya kayo, no? Editon pa yun nato, ni. Kay, murag niabot na siguro isang semana. Editon ako, ni. Kumanan, ni, no? Nagalangas na pong cellphone. Agoy. Kining cellphone na yun. Di good. Bakig. Di mo kalma, wa? Haraman to. Kapabadlong na po ka listeners. Ang cellphone. Andara. Edwin Pancho, boss dyan, wala pang Limbo part 15. Ning comment, reply si Kuan, Analuna Canonio, agto minaw sa radio drama Bisaya, sa Limbo, kay hapit human episode nila. With emoji nga nagpahiyong, dito gini na minaw, no? Si
Bitaw no kung gadali gyud ni si Edwin Pancho no, sakto po ning tambag ni kuan. Analuna karon ninyo. Kung gadali si Edwin Pancho, pwede ka dito sa Regid Drama Bisaya. Okay. Advance man itong iya ha. O si Ma'am Gisuli. Wow, wow sir. Wow Sir John, thank you kaayo ining bag-ong drama nga imong gi-upload. Always lang jud ko gapaminaw sa imong mga upload nga drama. Thanks a lot and God bless nimo. God bless po nimo Ma'am Gisuli no. Salamat kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw ug sa imong pagsuporta. Kay salamat ma'am no. Di gid ko magkalimot nimo ma'am. Salamat kayo. Oh, galangas na po cellphone. Agoy, haraman tong sumpay. Si Myung Yung, Myung Yung Yaw nga ano mura mag-iring Myung Yung Laban lang idol ug salamat sa bagong drama. Wasa pa yan, no? Myung Yung salamat po sa imong pagpaminaw. Galisod ko basa kay mura mag iniring style Myung Yung Pa-shout out ag itoy. Si Linry Comuno. Don't worry sir kay ako diri jud ko naminaw sa imuha kay tag-as ba satisfied kaayo. God bless sir listening Dubai. Emoji nga gipaningot nga katawa og prayer. Salamat Linry Comuno no. Nga bisag madugay taga ari jud ka maminaw ba kay ganahan ka kay tinag-as. Si Grace Balasabas po, avid followers gid ko nimo sir, kauban ako pero may imong mga drama sa akong work diri sa Kuwait. Sulit kayo paminawon kay Chada gyud. Salamat gyud sir. Wasa pa yan kayo. Ma'am Grace, Grace Balasabas. With emoji niyang comment no nga duha ka buk nag-smile no. Og duha ka heart. Salamat kayo Grace Balasabas. Nya cellphone nagpabadlong galangas na po. Igo lang ko makabasa o sa bulangas na po cellphone. Mato. Dala si Saisi Morales wa bag-o na sad. Emoji nga nagpahiyom o 5 ka heart. Salamat kayo Saisi Morales na naminaw siya sa part 1 sa Munyika. Si Jen Love Amat. Salamat Sir Jen sa bagong drama. Always ko naminaw og magkulat sa uban pang episode labi na sa Limbo. Listening here in Kuwait with upat ka heart. Salamat Jean Love Amat no diha sa Kuwait. Salamat sa imuhang kanunay pagpaminaw. Og si Aisa Alcosaybi, salamat admin sa sumpay. Okay rag sa ending nimo basahon ang mga comment. Sigurado jud nang huwaton sa mga listeners nimo usa nako. God bless you. Salamat Aisa Alcosaybi no. O diri na kita sa outro basa sa inyong comment para di nataas atong intro vlog no. Salamat ay sa Alcosaybi no. Si Amorlina Alcala, salamat Sir John Amping Permi, way sa payan og salamat kayo pod Amorlina Alcala. Og si Annalyn Samson, wow na ana sa bag-o idol, lindot kayo ang drama. God bless you always nimo idol Amping always idol with 5 ka heart. Naminaw siya sa Munyika. Salamat Annalyn Samson. Og si Rinan Tunakaw. Shout out idol. Shout out nimo Rinan Tunakaw no. Naminaw siya sa mibalik ko tungod nimo. Og si Miko. Salamat sir sa new drama with emoji nga nakapahiyom. Way sa payan Miko. Salamat po sa imong pagpaminaw. Og si Angelica Birami. Wow na ana sad ko'y bag-o paminawon drama. Salamat idol. With tulo ka emoji nga na ay nag-heart ang mata no. Ang lupad ang heart. Salamat Angelica Birami. Si Angeli Buagas, asa naman tong happy dakidak nimo? Puhon-puhon ato gining padayunon no kay nag-agad gud tuanig amahuman tong salida ba? Agbay ron taning nahuman no mga ka-listeners. Nagrespeto magbubuta kay mga writers gud sa drama ang nihangyo nato ba no na stop sa nga ato juning kanang kuanon irespeto no. Nya si Lovelyn Pintuya nice na drama with duha ka heart o
Sa man eh, mura mag naka-Spider-Man, tulo ka kamot naka-Spider-Man. Nya si Real Biringgil, salamat kay sa sumpay idol, gikilig jud ko maayo ba. Ug pa-shoutout ko sa akong girlfriend na si Christine na taga Cotabato. Kay tulo ka emoji nga nagyapoy nagpahiyom ang lupad ning tagtulo ka heart. Gani nindot na sa drama idol na nasa tay paabuto na ani. Salamat Real Biringgil no, kanunay gini si Real Biringgil nagaatang sa mga drama no. Nya si Ivan Chubos dyan, wala pang Limbo Part 15. Asa ang Limbo boss dyan? Kaya nindot kayo to, Part 15 ba to? Mao na ni Part 15 na gini, kay tao di man ni komenta, natunong na. Pero pag-comment niya ani, Part 14, pag ito sunod, nag-advance niya ang comment, no? Ay, si Edwin Pancho, o Ib Pancho, maura man ni, klaro kayo. Parihar ang comment. Salamat kayo, no? Pero gadali gini si Edwin Pancho no, si Ib Pancho. Pwede ra ka dito sa Radio Drama Bisaya kay gauna gito kayo. Isa ka na siya nga estasyon no, nga advance man. Asa naman to si Amis Channel. Ganahan jud ko ani nga drama. Salamat Amis Channel no. Ganahan jud siya sa Mibalik ko tungod nimo. Og si Aljen Corsiga hala oy kakilig nako ning drama ha oy. Salamat po sa imong mga drama. Salamat po Aljen Corsiga no og naa siya tulo ka likes og heart. Salamat Aljen Corsiga sa imong komento no. Yung kung cellphone lagi maglangas-langas man malipat ug asa tong sumpay. Si Sunny Boy Boss Jan, salamat sa upload. Shout out sa Tilasan Artilim kay Sunny Baligasa o sa Alicia kay Sam Baligasa with upat ka heart. Amping idol shout out sa Orasyon Family o Baligasa Family o kay Wing Wing o kay Sunny Baligasa o Sam Baligasa. Salamat sa pagbasa o may upat ka heart. Salamat po Sunny Boy no. O itong balik ko ni, shout out ko ni sa Orasyon Family, o sa Baligasa Family, o kay Wing Wing, o kay Sunny Baligasa, o Sam Baligasa. Mga to na shout out na to sa Sunny Boy, no? Hinaot nga naminaw sila sa itong mga, mga drama, para mapaminaw sa nila itong pagbasa sa imuhang pa-shout out. No? O si Loloy's TV, bus dyan, ipadayon itong Happy Ducky Duck, kay wala naman sila tiwas ila mobe bulan nakapin. Basing nadugay siguro sila sumpay no. Basing busy siguro sila kay pag shooting no mo nang pa sila ka-upload go gi-edit pa ba no. Pero sige lang na mauman lagi na ilang salida no. Basin dai gila tong laktodon ilahang kuan salida. Mahuman dayo no by episode nila to murag magdugay gito mahuman ang ilang salida kay taas mag episode ning Happy Ducky Duck ug ilang ibase sa drama ba dugay gid mahuman hinaot nga i-shortcut nila aron maka-upload na ta sa sumpay. Salamat Lolo's TV no sa imuhang komento no. Si Badiday itiit kilig kayo ni nga episode idol. Salamat sa sumpay Lords amping permi. Salamat po Badiday no guys sa payan. Ni comment ning reply din ni si Lolis si sa kang Lolis TV si Ima Madura. Mo po ako giatngan bang ang part 7 wala pa. Lagi na pasag di lang kay puhon ato jud ning iwason. Ya si Jen Love Amat, salamat Sir Jen sa drama nga maka-in love o makalingaw with tulo ka heart. Og si Ilgin Bahian, salamat idol sa upload permi nako nigi. Salamat idol sa upload permi nako nigi atangan dili jud ta mabitin kay taas man ang drama. Lahi sa uban uploader kay Mubo. Salamat kayo Ilgin Bahian no. Ganahan ka sa ang tinag-as nga drama.
ug si Chirian Igam. Aminaw nako ang pari mo'y mangtas, ang pari or ang doktor murag naara nilang duha. Emoji nga paningot kay katawan. Aminaw di siya mangtas no si Chirian Igam. Salamat no. Ug si Hermelin Padayaw, ang sumpay sa limbo idol. Basin ugma atong ma-upload ang sumpay no. At editon pa man. Nya si Dudong 3855. Idol na mo atong drama nga Princess Hana. Napoy pipila ka episode ani no. Oh, subayunon pang uban. Di lang ko musaad kay wa pa na ko masubay ang mga episode ani na pipila na ko nga mga episode pero pangitaon pang uban. Na si Divine Grace Rodriguez, next episode please. Kani kamutan nga maka-edit sa sumpay ning mibalik ko tungod nimo no. Part 9 may ka nag-comment so na sumpay na to ang parte no, ang 11 na pud. Og si Marlene Giorgio 602. Thanks Jan with heart. Salamat po no, sa imong pagtanaw sa kong vlog na ugong sa tinga no. Salamat Marlene Giorgio. May basa ni Marlene Giorgio. Salamat kayo no. Sa pagtanaw sa kong vlog. Ugway sa paya no. Nya si letter B ang profile. Salamat idol sa pag-upload. Ugway sa paya no. User may kabutang. Si Amor Mio Karin tulo ka heart. Minaw siya sa mibalik ko tungod nimo partin. Si Rosie. Buang nga oy ma-skip yun ang ads kay excited na kayo ko sa sunod na sa drama sir dyan. Sige na lang ka-skip. Sige na lang skip. Yung maka-emoji nga katawa nga paningot no. Marag sagdilag imo na skip. Kay mahimo na kay excited man ka. So kana na lang mga mugboong matsambahan ni mug di ma-skip. Unya si Annalyn Buatis Mustalods karon ra ko naka-comment kay na busy ang person. Asan to? Salamat sa kanunay na pag-upload loads amping sa kanunay og magpakabaskog more blessings pa. Salamat kayo Annalyn Buatis no. Unya na may ning reply sa imuhang comment no. Si Kevin Bordano if Marba is blind channel. Ang comment mo nagkatawa mo ha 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 tiguwang naman. Galito ha ha ha. Sana all nga tiguwang lagas pa sa hubin. Sana all maig. Mainggit sa man maing. So salamat Kevin Bordano no sa imuhang pagpanugsog no. Nga sana all tiguwang lagas. Nga naman na kung di gid maminyo, matiguang lagas yun. Nya asa naman itong naglangas na po agoy. Nawa man nagsumpay, ha naman to dapit. Andara. Ug si manggalangas na mag-cellphone. Ini yun si Kevin may nakaingon gag joke manggod naglangas na ng cellphone. Kevin Bordano. Sana all tiguwang lagas lagi ko no. Unya si naman eh. Sinsa kay makalasin na kay lungasan kay cellphone ba. Si Ivan Chu dira. Boss Jan, nag-jogging day ka mas maayo na boss Jan with like no. Gid pasingot ba para pabinat sa mga kunot nga matud pa ni Kevin Bordano tiguwang naman. Muna nga mag-jogging to pero di ta matiguwang dali no. Basig masakto ni si Kevin Bordano no. Tiguwang naman no. So, mag-exercise ta karon di ta matiguwang dayon. Pwede pa
sa tawagan na, mahilis ang mga plots ba. Mainat pa ning mga kunot ng mga hilis ning mga kunot. Exercise lang gyud mga listeners no, maning kamot. Nga inom daghang tubig. Prutas ug gulay no. Mo ginato ang i-practice kay para ma kuan na tong hitsura, mo di matigwag dali no. Kunya si kuan Ibanso, salamat boss dyan, nag-jogging ang manabalik na kong basa de. Si Annalyn Samson, kana idol, pasingot mayo na sa lawas idol. God bless you always ni mga idol, amping always with 5 ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson no. Mo lagi. Practice kong jog ay exercise na ko ani kay para healthy ba kay nindot jud ni mag-jogging mga ka-listeners kay murag kanang gana himo sa mga trabaho ba ni refresh kay imong paminaw bitaw. Salamat Annalyn Samson no. Nya si Jean Love Amat. Salamat sa kanunay nga pagsumpay sa drama Sir John. God bless ug tulo ka prayer. Nya si Isim, hello idol, salamat sa new drama. Nice na pod no. Listening from Indiana, amping kanunay idol. God bless as always. With duha ka heart, prayer, likes, gumamila rosas. Duha din kag gumamila rose no, pink o pula na with heart. Salamat kayo Ma'am Isim no sa colorful kay nga comment ba. Si kinsa pa ni Junalyn Ilorag, please i-upload nawa na nasa mo to. Please i-upload ang goodbye love please. Kinahanglan pa ni subayo na po no kung makalugar ko pohon. Hindi na ko musaan kay daghan pa magud ang trabaho uno no. O pa mahuman ba. Lagi cellphone na asa naman eh. Imbalhin naman jud. Nabalhin na ara to. Adara si Little B ang profile. Salamat sa drama idol sa pagsumpay. Naminaw sa Spartan sa may balik ko tungod nimo og si Jomar Adlawan buang nga drama balik-balik. Naminaw siya sa Way Hilakay. Naglagot ni kay ningon na magbuang. Naglagot siya sa drama. Ay kaya pada sa emotion no, ug maminaw sa drama kay alkansi ka. Ug pada ka sa imong kalagot sa drama. Drama ra na no, pang enjoy lang paminaw no. Nya si naramang to. Paita jud ni cellphone na maglangas ba. Naramang to. Adara si I'm your one si Air Chris Iladora. I'm your one of tigpaminawan aning imong gi-upload nga drama. I'm Jingjing from Tagbina, Surigao del Sur. Salamat Jingjing no. Sa Tagbina, Surigao del Sur. Salamat sa imong pagpaminaw. Little B ang profile, salamat daan idol. Naminaw sa Munyika no. So karon mapaminaw niyo ang parto no. Bisag sa atong pag-vlog wa pa din upload. Naglangas na ginaunsa na ni. Mo jadi problema kalau sinas kasi balhin. Asa naman tudupit. Si ayun. Si Elgin Bahian, thank you sa pag-upload sir dyan. Way sa paya no, naminaw sa Spartan sa Mibali ko tungod nimo. O tugon jud ko mga kalisina sa laban lagi punta niya. Ang cellphone na lang dyan problema kay siglangas. Asa na itong dapit. Higit makontrol ba? Kasi suda ni. Higit mahuman ni ron. Kamay likuwa nga sa pala nga cellphone. Kalma, relax. Relax cellphone ba kay isa na likuwang.
Araman ni. Sinapaitan ni cellphone na yun. Kahit basang palaya. Di magpuyo. Naman to. Dara. Si Angelica Birami, hala, oy, gikilig, magkunila. With emoji nga, nakapahiyom. Naminaw siya sa, mibalik ko tungod nimo. Nya, there is ang si Surprise Flying Saucer. Ninduta ang drama, oy. Ulat ko sumpay, ili ni sa Salag Maya Alcantara. Salamat Surprise Flying Saucer, no? Ulat ko sumpay, ili ni sa Salagmaya Alcantara. Ili? Ano yung mga ili? Salamat, no? Sa Salagmaya Alcantara, naminaw si ili. Si Angelica Birami, tulog ka heart. Salamat, nahuman na yun. Sigsigig langas, nahuman na yun. So naman ako basa mga kalis ang inyong comment. Ang trabaho na po ang limbo, no, para maka-upload na po dito sa part 50, no. Mapuhon tingali na listeners kay murag di na ko ni mag-edit ron kay katugon di ko mga listeners. Kuan si ugma na yun. Ugmo to mga listeners. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners o God bless itong tanan.